Maayong balita alang sa nurses nga naghupot sa Nurse 1 position nga nanarbaho ubos sa kagamhanan sa lalawigan sa Usbaw kay umentohan na ang ilang madawat nga sweldo. Ato sa regular session sa Junta Provincial niadtong Lunes, Oktubre 5, unanimous nga gipasar sa ikaduha, ikatulo ug katapusan nga pagbasa ang ordinansa nga gipanday ni Bukal Glenn Anthony Soco sa ikaunom nga distrito nga nag-upgrade o nag-modify sa public health nurse positions sa probinsya sa Usbaw. Nagpasabot kini nga ang mga entry-level nurses o naghupot og posisyon nga Nurse 1 nga nanarbaho ubos sa mga district, provincial hospital o health centers sa lalawigan sa Usbaw magsugod sa salary grade 15 ang ilang sweldo gikan sa salary grade 11. Ubos sa maong salary standardization, ang sweldo sa Nurse 1 musaka na ngadto sa 32,053 pesos gikan sa kasamtangang 22,316 pesos. Ug laing good news, tungod kay niepekto man kini niadtong buwan sa Enero 2020, makadawat ang mga nurse og back pay sa ilang salary differential. Sa iyang privileged speech, matud ni Soco, ang pag-aprobar sa maong ordinansa nahaom ning panahon sa pandemya tungod kay giila sa probinsya sa Usbaw ang dili masukod nga kontribusyon o sakripisyo sa healthcare workers sa ilang serbisyo. Even before the pandemic, nurses are considered essential and vital in patient and hospital care. In fact, it is said that shorter hospital stays reflect nurses' ability to affect efficiency as well as quality. Nurses are literally the lifeblood in any healthcare institution. They spend most of their time with patient care, emergency response, post-emergency care, and even outpatient medical services. Ubos sa ordinansa, apil sa salary adjustment ang tanang Nurse 1 positions sa Provincial Health Office, mga provincial o district hospitals, o Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center, regular, casual o kontraktual. Gipasalig ni Provincial Budget Officer Emmy Hinguyon nga dunay igong pondo ang kagamhanan sa lalawigan sa Usbaw alang sa pagpatuman sa aumento sa sweldo sa nurses. Apan iya usab gipasabot nga dili pa maapil dinhi ang mga nurse ubos sa outsourcing company. Gawas lang kung dunay amendment nga himuon sa ilang kontrata. Kay confine mo sa contract between the province and the service provider. Unless dunay modification or amendment sa contract, pinasikat ining pending ordinance kana ang point kana nga scenario possible na ma-upgrade ang ilang compensation equivalent comparable to the government service medical nurses profession. Sigon ni Provincial Health Officer Christina Yango, adunay 176 ka mga nurse nga naghupot og Nurse 1 position sa tanang provincial o district hospitals sa lalawigan. Ang maong lakang pag-usab sa sweldo sa public health nurses nahisubay kini sa Circular No. 2020-4 sa Department of Budget and Management agi og pagtuman sa gimando sa Republic Act 9173 of Philippine Nursing Act of 2002. No amount is enough to show our appreciation for the sacrifices, hard work, and significant contribution of our heroes in hazmat suits in the field of healthcare. The least we can offer to honor them is a yes to this simple plea they have fought for over the years and is undeniably theirs. Time is right that the compensation of nurses shall be increased in recognition of their immeasurable contribution in the delivery of basic health services to the public in general. Ang Committee on Laws and Ordinances sa Junta Provincial nga gipanguluhan ni Bukal Raul Bacaltos ni pabor sa pagpasar sa maong ordinansa ni Soco, Chairman sa Committee on Budget and Appropriations. Alang sa balita sa Usbaw, kini si Sheila Gravines.